Mayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminaw ni ining handumanan sa usa ka awit. Ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Murphy. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Bakit Labis Kitang Mahal. Bay Murphy, pawamas ako sa imong cellphone kadiyot, bay. Ha? Ngano man ba, Jun? Nala ko'y tawagan kadiyot, bay. Ang imo na yung cellphone? Way load, ay. May man ka kay, di man ka mahotdan og load. Sige na, bay. Kadiyot lang kay, bay. Oh, salamat, ah. Oh, dali argod. Igo ramon kong nangumusta niya, God. Bay, mong cellphone ba yun? Nagsigig pagting, bay. Liog sa kong tubag, bebe, kay niya ko gibuhat. Riyad, bay. Hello? Oh, di, ah. Riyad, ah. Bay, ikaw may gipangita. Ha? Kinsa mo na? But, tubag ka lang. Hello? Hello, si Murphy ni? Kadiyot ha kay mugawas ko. Banha kay dere. Aray! Uy, nausa ka! Nagbungkos ang danan. Pag dinali-dali. Agay. Paghinay sa doy. Makakaroon ka na ko? Okay na. Maklaro na. Unsang nito imong pangan? Odessa? Oh, dili ba ikaw si Murphy? Naibawali ka sa akong pangan. Kinuta naman ko. Ha? Di ani kag number nako. Nangita magod ko ka taxmate. Yatagan ko sa akong amiga. Ang imo ko ng amigo ang naghatag ani. Si Aljun? Oo, murag mauna. Ay, nasuko ka? Ha? Oo, aman. Nibong lang ko kung kinsay naghatag ni mo. Onya, okay na nimo nga mag-friend ta. Pwede okay ha? Ikaw ba Huwag ikaw magsulti nga. Imong gihatag akong number. Ay sus, nga naman, ha? Di ko kaganahan, ha? Nahong buya ni mo. Hindi pa ka na, ha? Nanakay textmate. Aw, kakulmate, eh. Aw, okay man. Oy, do. Atiman na do, ha? Basig mo na ni swerte ni mo. Kumusta, Des? Okay ra. Wa ko maka-disturbo nimo. Okay ra, uy. Wa mo sa kagibuhat. Ayo hinuon aron magkasulti dag maayo. Ang ano man, nakiisulti na ako? Naaon ta. Unsa man? I love you. Murphy, unsa guning imo? Panguyab na ng imo? Oo. Wa ka ganita magkita. Nya, mauyab na ka na ako. Naharam na pa ingon gud. Nya, saman. Biyab na ta? Ha? Sugta na lang ko. Lain na ako, uy. Wa ka ganita magkita. Una, sugto na tika. Okay mo na gud. Nya, saman. Biyab na ta? Sige na lang, uy. Oh, Murphy. Oh. Ako nakagisugot. Salamat kayo, Des. Salamat kayo. Yahaya ko niyo, may. Nakauyab naman ka. Ha? Sige, bay. Giswertihan ang taon. Mana na imong swerte, bay. Mayo ang tabay. Ha? Muari mo bunbun? Oo. Namag ko ko'y amiga nga nasa bunbun ng iyang uyab. Nya, muanha man siya. Mukuyog na lang unta ko. Mayo hinuon na makita ta. Unya, kanusama ka. Wa pa sa ko mahibaw. Sige lang. Manawag lang unya ko nimo kon. Muanha na mi og bunbun. Di aram ni ka din, bay. Ganina ra ko si pangita ni mo da. Ha? Nga naman. Nay nangita ni mo, eh. Kinsa ban? Si Odessa.
Uy. Ah, ikaw si Odessa? Oh. Katambok niya. Uy. Nagsige ka magudog tutok na ko. Kuan. Nalipay na ko nga. Gita na ta sa personal. Nalipay ka? Or nakalitan ka sa kong katambok? Ha? Tambok kayo ko sa? Tambok, pero gwapa. Thank you. Des, uwa lagi ka mo pauli. Ang imong kauban, ni pauli naman. Nga naman, di na kaganahan makakita sa kong naong? Kuan, nabalak ka na kunin mo. Karon akong taod-taod mo pa uli, uy. Ganahan magugudinin sa iyong lugar kay bugnaw ka ayo, no? Noon, nindot sa tinuod ang among dapit. Ato sa tas unahan na. Manguhat ag mangga. Murph, mupauli na ko ha? Ayoy, Ha? Dili ko mo papaulion? ugma na lang pauli kay magabian yun yung kasdan. Unya, asa man ko matuog? Mag-uul mo kawin nga. Naam ko'y payag. Ato lang katawag sa akong payag. Oh, sige. Asa man ko matuog? Diya ang kaskatre. Unya, ikaw? Diri sahog. Sige. Matuog na ko ha kay muli ko og sayo sa buntag ugma. Sige. Good night. Good night. Di mo ko makatuloy. Lain na ako pamati nga. May kauban kong babae din eh. Ubalhin ko, Bi. Murphy! Hindi dapat pumunta na ako. Tugnaw mo kayo, Des. Tapad lang tabi. Okay lang, no? Kuya, wala man sa tanim mo, uy. Sige. Ganun, huwag mo ka makatug. Ambot, uy. Dili man ko makatog, bisaga. Saan ako pa yung akong mga mata. Mau ba? Kali, Bi. Dakson di karon makatuga. Makatog ka ako, ini. Nga, mura man hinuon pag na minute nga imo kong gigakos. Odessa, Gihagan ko niyo. masukot ka pa kon. Unsay akong buhatan mo. Uy, apayata. Sige. Ikaw ni bahala na ako, Murphy. Basta, Ulagi. Odessa. Ha? Nakuha mo siya Odessa? Bughaw, eh. Unya, kaya naman ron. Ipauli na sila, bay. Des, niam lagi ka. Nganong may dam kang bag? Mutipon ako ni mo, Murphy. Ha? Pero, Des, Murph, sukad gamay na hitabo na to. Di na ko ganahan mo biya pa ni mo. Mong bahalag masuko ka. Mutipon din ko ni mo. Des ah. Hala no, wala may bawo isa nga naminyo ra kag kalit, pinakalit. Buang bitaw bay. Kalitas mga panghitabo eh. Ay noon, sa akong tanaw, butan siya na si Odessa. Pasig mao na gining bayhana ang gihatag sa Ginoo una ko bay. Kang, bilin na sa kakadiyot din sa ato ha. Asa man di kagang? Matukos lungsod kang. Magpalit ako masudan na to. Sige kang. Kay maglimpyo na lang sa ko diri sa atong tuparan.
Kani kay ikaw mahalang isda ron. Kapalit ko kog bugas ang isda. Asa ka lagi ko makuyog, di mo? Suma, giguyon mo si Odysseus ka. Hoy! Kisa ka? Ganong giguyon man ni mo sa Odysseus? Uy! Mao din yung tawhan na gipuli na ko, Odisa. Ha? O sige po ni. Kinsam di ka. Bala ko ni Odisa. O sige po na. Minyo ka, Odysseus. Ako, Murphy. Masaylong ako nga makamusulti ni Bas tinuod. Ganong wa mo ka musultin ako nga minyo di ka. Tungod ka nahigog pa ako di mo. Huwag ikaw. Biya na dinhi, dili ko mo ba ni mo? Odisa. Wala kigugma pa ni mo. Padayon sa mga pagkadik-adik. Ibisag usap pa yung magbuhat kung dili lagi ko makuyog pa ni mo. Anihin ako ni Murphy. Di na ka tumubalik ang imong bana din eh. Lili ato mo balik pa din eh. O kung mo balik man gani siya, ipapulis gyud nako siya. Adik-adik di ang imong bana. Oh, Murphy. Huwag mahigayon nga. Iya kong bunugon. Mao sa dihang nakita, ti ka dili na ko ganahan pa nga bubiya ni mo. Tungod kay buotan ka. O pinangga ko ni mo. Odysseus, Ayaw bigay ko pasakit iya. di na mahitabo des. I love ta kayo ka. Love something ka, Murphy. I love you. I love you too. Wa ko magdahom nga ang babae nga akong gimahal, usa day kami niyo. Pero nalipay lang ko nga ako ang gipili ni Odessa. Sa pagkaron, nagpabilin paghihapong ligon ang among relasyon. Di na nilang kutob, ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Mao kada mga higalang kaagi ni Murphy nga taga Bunbun, Alogensan, Cebu. Uban sa awit ngayang ipangayo, awit ka nagalahan, bakit labis kitang mahal?